Hello guys, welcome to my YouTube channel. This is Lance Egam. So karon nga video na ako'y i-prank ako ang duha ka igsoon nga si Mercy nga tuwa sa Manila o ang ako ang isa ka igsoon nga si Tata nga nasa among bukid. So since birthday na ko karon, ako silang i-surprise nga kunuhay grabe na ako ang sakit. Ang ilang nabawaan guys kay nakoy sakit pero naulian na. So karon ako silang i-prank nga oh no nakoy sakit nga grabe nga karon pa nakoy ipabalo sila. So akong sulayan o tawag ang ako ang unang igsoon nga nasa among bukid si Tata. So akong sulayan kung unsa gid ang iyang feelings nga makaibalo siya nga na ako'y grabe nga sakit. Akong sulayan kung unsa ang iyang reaksyon. Muha na ko ni gamay nga drama para kunuhay mapiktuhan gid siya. Five minutes later. Kumusta naman? Kira. Ha? Okay, kumusta ang celebrant? Happy ra bisan og naay kagool. Sa may kagulgod na igulgod. Ito magulgol. Nagsikuha nag-celebrate lang gud nga ginagmay lang. Igo lang panihapon. Lagi na. Lahi na ana do ginagano ni pinawan tano. Oh. Mo nang ning tawag ko nimo karon kay mangintag lipay kay birthday lagi. Oo na yun. Dala ka goal po. Ano diyon sa day problema? Ay, napa-check up ko nga. Kuan ba? Napa-check up ko itong isang adlaw. Oo, dayon. Problema. Ingon manggod ang doktor nga, uy, ano man kang ulahin naman ka na pakuan. Ulahin naman ka na pa-check up. Samdi mo gibati. Katura niya. Grabe naman. Grabe naman ko. Sa mga ano din mo dong gibati dong. Lagi di ko kasabot ba kung saan kong ibati. Una nga, istorya ko nito nila ni Jingjing, kapalos Jingjing, pero ano manggod ano, lisod po kayo mga gihatag dan di kita makakuan nga inana daya itong sakit. Sa rin ikuan din sa doktor di ay. Ano siya nga murag apiki naman ni kay kuan daw kanang lala na daw. Sa rin sa kita dahil dong. Katura man dito ta ang gibati na ko nga ulcer nya napa may laing kung kuan. Sa nilang gibati dahil mo di ay. Kanirang kuan, kanira lagi maglain ra akong kuan, maglain ra akong ginawa ba. Nya pagkuan ako pa-check up lahi na po di ay. Ano siya nga sa man ni cancerous daw nya cancerous. Makuyawan po ta ng cancerous mingon ng doktor cancerous. Dayon pamati nimo ang UTI sa cancerous man sa ulcer nimo. Oo, kay kuan naman ko daw kanang nanay mga daghang bakterya ba mo din ang usay mga hatol ko. Ano na din na siya kanang mga bakterya niya. Cancerous na pareha na atong kuan ba atong silingan nila timi nga wala madali nga kuan na kanang daghan na kay kagaw niya. Nadawat na iyang sulod sa iyang kuan kinawaan. Di murag ginana pod ba nga kuan yung cancerous. Dong uli posible sa Ginoo dong magampo lang ta dong. Si Magampo. mama ay paibal si mama. Okay, dayo paibala kay lisod na kayo. Silang Jingjing kabalo na silang Jingjing. Oo, kabalo na siya pero ako man itong giingnan nga kanang sige lang magpatambal lang ta. Magampo lang po ta sa Ginoo nga umayo ta. Katong abin ako katong sa ulcer okay naman to pero kuan ba pagpa-check ko to kay kanang mga tol mong ko niya mo man dito grabe naman day ang kuan niya. Nya bisod kayo mabiyahe karon di na may kabalik og Cebu kay lockdown man.
diriras pagadian niya. Bilara may tayo yung mga kuan diri. Yan aga napasikap sa pagadian. So ano mo para sa siguro ko doon. Ikaw, ayaw lang po palabi kay narapa po kay gibate niya. Magsige kag kuan. Amal dram ko ni ako kana imo ang delikado. Sige lang doon ka nang mapatry po ko pasubay daga mga manubaya diri upang kuan. Mao lagi. Kana. Lagi. Sige lang, ato lang yan po manangain ko nga motawag yo ko kay ato sa kabalo ka ba kay gusto man ko kayo nga yang magmahay na yang magrabi na. Lagi sige lang na pa ikuan magpatambal Sige. Kuan lagi yung subay lagi. Pero naman po yung resita na. Ay na kagol, ay na kakuan. Ha? Pero kung may suot kami katatutukuan kay Lagi. mapasubay ayon ato. Sige binuangan ra po kadong niya. Lagi muragi ko gibinawangan ba kayo say, murag di ko kay katulog. Una-una. Dayon, Dili ay nang po palabi ko una-una di ko kuan. mga problema nga mga ginagmay usahay nga kuan ba madimtib din matingob na. Sige lang kay tumat ko. Meanwhile, Akong kakunsaba na diri sa tubangan ra. Hello ate. Ha? Oh, Hello. kami nakasinabot nga i-prank ka. Ay nakagol din na kay prank ra to, joke. Prank ra oy, prank. Oh. Na YouTube. Ako po tong tawagan tong usa, kato isa ka sister na to kay ug unsa po diyang reaksyon. Para musikat po ka sa YouTube, ha? Ay lain na. Best Ayaw ko. Mugatawag ito si Kuya, ha? Ingon unta ka nag-makeup unta ko Ah. mapay. Ayaw kay maanot ang makeup. 20 minutes later. Ako na pong isa ka igsoon nga tuwas Manila ako ang i-prank si Mercy. So akong tanawon kung unsa yang reaction nga makabalo siya nga nakoy sakit nga cancerous na. So ang ihapong nabawan nga naulian na po ko sa ako ang sakit pero karon ako siyang ingnon nga napacheck up ko balik dayon. Cancerous na nga ako ang sakit. A few minutes later. Ay, Hello. happy birthday. Salamat. Kumusta? Okay lang. Magkakaroon duty ka? Ano? Kasama mo? Mga kasama mo? Hindi rin gano'n kami kauli. Guwapa no? Oo, mga gwapa mga ganang kuwan. Mga Bisaya, mga Mga Bisaya, mga Bisaya, gwapa na mga Bisaya. Wala na COVID ha? Wala na COVID? Ha? Wala na COVID ha? Uy, Unsa mang orasa imong ang off-ron? karoon alas 10. Alas 10 pa? Ah, na. Unsa man pahuway na lang. Paulay na. Wala. Sa oras mag-out. Ay, hayay. Birthday karon niya. Wala may gihanda. Igora ng padugo ug manok. Importante nga kuan kana madayon yun ang birthday. Ganda na yun sa gulay handa. Sunod na lang ug tagaan pag kuan kanang taas nga kinabuhi. Yun. Okay. Sige na. Magura po ko ning tawag dito. Di tatang. Itata kay kuan kanang napot ko gipay-balo niya ba? Kay Kapag ko kahilis, kay bigyan ako sa kuwan, paulay ba? Mag-ilis ko sa taon. since birthday na ko ron, ako lang pong ipay-balo sa imuha nga kuan kanang ato man kung niaging adlaw na pa-check up ko. Oo, na yun. Unya mo lagi ingon ang doktor nga kuan kanang
Grabe na daw ako ang sakit. Hmm? Grabe daw ako ang sakit. Ambot, ningon ng doktor nga kuan ka ng anong karon pa man ka nagkuan ani. Napa-check up nga ulahin naman. Oh. Motong ko nga wala ra man gud sa kuha kay akong gibati ako ra man gidala-dala. Abi na ko katong kuan nga ulsera ba atong dito sa Cebu. Oo. Niya karon kay pagkuan niya pagpa-check up na mo atong niaging adlaw kay ingon man niya kanseros na. Kanseros na niya. Na. Tutupan dyan kay pagkaktamda. Lagi pag ingon kanseros pila na lay kinabuhi dali ra kayo. May lagbatan pati ano yung sunod birthday. Akong ingin sa tata nga ayaw pa bawata kay mag-uol na putos mama. Mag-uol gito. Lagi yung tambal, ampo lang gito. Oh. Ikaw ayaw padala din ha sa imong kuan ha kay maapektuhan ka o magol-gol ka diyo ka magol-gol kay ang atong ko galingon ra. Unsaon ta man kung mao pa gihatag yun sa Ginoo nga atuang sakit di gyud to mapugnan. Pero magampo lang ta nga ato ayaw pa ta Ginoo. Oo gyud gani. Kuan lang sa tambal. Oo. Makaya pa. Sige, ayo din ha. Ayaw lang pag-goal kahit taman ha. Kay maapektuhan po na imong kuhan din na. Imong lawas o kuhan goal. Kuhan ni maningkamot lang ko. Kuhan tambal, ampo lang yun sa Ginoo. Pag... Sa amin yung bisor na. Saan ka na? Nagilang ka na. Ngagi ang bisor. Bisor na mo. Pag-ingon nga, kanseros, lisod na ba kaya na pila na lay kuhan na limit kay mingon ng doktor nga karon pa man ka nagpa-check up. Oo gyud. Nagniwang ka. Oh, atong kuan ni actually may niwang atong December. Kaya sa akin dahil nakansirus na daw. Grabe. Ulcer niya ko ana kanang nanay dahang bakterya ba? Ay, ulcer. Sige. Kato lang si basin mag-goal po kay birthday na koron ayaw ka goal ha. Ayaw ka goal kay it's a prank. It's a prank. Prank pa niya, prank. Oh, tanawa lang ni imong naong sa kuan sa YouTube. Si tata peting hilag po niya. Oh, it's a prank. Tawa na lang nato. Oh, ay nakagul-gul. Prank ra to siya. Makita ra ni imuhang naong. Ha, ako ra ning i-post karo mga pila ka adlaw. Pagkataon lang taga karon kay wala nin tulo na ra ba imong luwa.